o communication. Sumala pa sa balaang kasulatan sa 1 Pedro, Kapitulo 3, versikulo 7, gisulti sa apostol, Santos nga si Pablo, maingon man usab kamong mga bana, kinahanglan ipahiuyo ninyo sa kaalam ang inyong pagpuyo. Kini di ang pagpuyo kung way kaalam mga igsuunan, kasagaran mabungkag. So, ang kaalam importante sa pagpuyo uban sa inyong asawa. Nga maghahatag og pasidungog sa babae, ingon nga maoy galabiton nga labaw pang mahuyan. Sanglit uban kanila, kamo mga masig ka manununod man sa gasas nga kinabuhi. Aron dili mabalda ang inyong mga pag-ampo. So ang pagpuyo mga kaigsuunan, kinahanglan magauban usab ang kaalam. Pagaubanan sa kaalam. Dayon ikaduha, sabton ang lawas nun, ang una-una, ug ang pangliyok-liyok sa usag-usa. Bisan sa lihok mga kaigsuunan, magkasinabtanay na. Kidhat pa lang sa asawa, masabta na unsa asbana. Kidhat pa lang sa bana, masabta na sa asawa. Pinagiyat niya na, mahimo gani ang komunikasyon sa pagsinyas. So, magsinabtanay. Labi na yun kung magsulti-anay, mga kaigsuunan. Kinahanglan ang pagsinabtanay, diin kanunay, tagaan ang panahon sa panagtiayon.